Ayaw patakag panangil, pre. Kasi magkagubot ba? Grabe, hubot. Dahil mong gusto, dahil ha? Pre, tika may. Unali ko! Agoy, tuara lagi si Mr. Lim, oh. Kami adyan ng gikan. Dagan ito yung pamistahan ba? Pero mas dagan-dagan jugog na ipon ng mga ihi, oh. Tay. Tagla ko pa! Relax, Marke. Kalmahi mong kaugalingon. Dapat dili na mabalik ingon nato nga sitwasyon ganina. Dapat kalmado ko nga may istorya kay Mr. Lim. Dapat dili ko manghasi. Asa na pugi akong tuon ronod, Pre! no? Uy! Pre! Hati ka, may! May buntag, pre. Uy! Grabe labyan, rumantabay! Walong time no say, pre ba? Pre. Relax, pre. Grabe po ka, pre. Uy, kabagon. Saan yung problema? Kaman pa ito nakita, o di? Kabalo ka sa netabo sa kwa, pre. Hey, tabo. Baka kabalon si atraso ni mo sa kwa? Siya, traso nga bago. Happy mo yung kahit ang buhol niya. Siya, pre, naunsa naman taon ka, pre. Uy! Saan yung problema, pre? Kabalo ka sa netabo sa mga ni Hana, pre. Wala ganino. Ha? Kabalo baka nga tungod sa katanga ni mo nag-away, me. Ha? Saan yung nahimo, pre? Di ka may pre, ayaw pa inita akong ulo, pre. Kabalo, gikan pa ko dito. Hapit pa ko nasumbagan sa imong gipamistahan sa una. Asina! Unsay Pre, na? sa mga ganlas, pre. Ako nang itag samok dere. Abi na ko gimuhat tong balay dito, pre. Gidala ko nimo dito tapos dili di ay. Namistar ka ito, pero grabe. Sulti ko, pero sa'y problema na ako. Di problema na ko. Asang cellphone nimo? Akong cellphone, pre. Nawala biyat to. Sure ka nawala, pre. Basta gibaligya ko nimong Hana. Ha? Kabalo ba ka? Nga katong mag-video-video nimo nakita niya. Kisa sa lato. Di ba ganyan ta ka dili mag-video? Pero, Pero ay na pero, pre. Gitudluan ta kaon si tamang buhaton pero nga to nagibalos nimo sa kuha gibaligya pili hatag ni Hana si mo ha. patakar man taon ka. Pila gihatag ni Hana si mo ha. Ay, sa pa nga na, pre. Istorya sa kong tarong. Di kay manangil ka diretso. Asa man hitabo day pre ha? Asa man lang hitabo day nawala ang cellphone? Nakahana imposible pre. Nya kabalo day ko, pre, nga niadto ka na. Akong pagkibalo, nawala akong cellphone, pero ako, kanay mong ginasulti nga, igbaryan ko ni Ana. Ngano'y kambyo man ako atong pag-amigo. Dagang ikog natunan sa imuha. Samot na sa mga kaon, mga libre, mga laag. Tapos si baligya ran ako. Tagay ko grason din nawala ang cellphone. Kato man siguro tong nagkaon ko gikan, pre. Ikaw may murag sipti-sipti niyo ko rin napita ba. Tara na bangko. Karon na jud ako ra jud makahurot aning kuan ba. Dudes pizza nga 5+1. Puti ka may karon na jud ko makalingkawas sila pare ba. Kalami ani oy. Ako ray kaon ani total. Ako ra may ni gasto. Ngita bisig nakasunod ba? Puti ka may asam nito si Mr. Lim ni adto day pre. Mr. Lim, di yun naman katingaladhan pre, mawawa na sa kalit pre, basta kaon na istoryahan pre, di na tas bayo na pre. Nagong kaon dito. Kaon lagi to pre, muscle memory na siyang baba pre ba. Magkaon na pre. Imbis niya ni tag-ipa kay mag-enjoy nawala hinong amaw noon. Ano ka nang time sa pre, mag 2 weeks naman ta nakabalik kong tagong pre. Ano sa pa nimo yun kang Hana pre nga nakabalik na ta dire. Aw niya na pre, si Isgote mag-enjoy sa tadiris tagom. Man ang di siya kabalo kay mupugong na puto siya sa to mga lag. Sakto pre. Sakto pre, di ta ka chika pre, na siya pre ba. Ah, di na ko man chika-chika oy kay madamay na po ang kabuang ninyo. Di na ka pre. Di na mo chika-chika tutorial ra mo to ako agod dili mo gusto in real life good. Tutorial wa pa gani ko ka chika pre. Mundang na Pre, dili na ako mag-apil-apil anak ana koy uyab kabalo ka unsa ko kaluyal di ba? Bitaw. Ako mga to na ta. Bakta sa na ta. Ano? Si Mr. Lim to oh. Ito man to mga kuan sa una. Oh, wala na ako nagalaag ato.
iyahan ng cellphone ba? Hoy, Mr. Lim, yung cellphone nabilin. Dali wala ni Mr. Lim eh. Ay, di ba ikaw si Hana? Oo nga na di ay. Di ba uyab ni mo si Marky? Katong kailan ni Mr. Lim? Oo nga naman di ay. Kuan manggod nabilin yang cellphone ba? Nakitaan ako dito. Ayahan na. Oh, ikaw na lihatag ani. Dali ra mo gyud nawala, wala na ako nakitaan ba? Gagandagan man gud to. Sige, ako nalay uli ani. Yahaman ni no? Oh, yahan. Ay ula, jud ay pangalan o Mr. Lem. Salamat ha. Sige, diri sa kuan. Sige. Nakauli na day sila gikag buhol. Wala lagi siya sa kuaning chat. Ay, gusto siguro ko i-surprise ato ba? Bidaw bi, tan-awon na natin ilang mga picture dito. Wala pa na sa lockdown sa Tarsier. Ano siya ni? Si Marky ni ba? Mga babae? Pero, grabe po ka, pre. Uy, dili mo ko yung una nga amigo, pre. Una-una, aragod sa itong mga nahimo sa buhol, pre. Tapos ibaligya lang tika. Kabalo kung siya kasakit na oron, pre, nisabdan ko nimo pre, isip amigo nimo. Pero, nasabtan lagi tika, pre. Pero, grabe. Ayaw patakag panangil, pre. Kasi magkagubo ta ba, grabe. Usa na gusto nimo de pre. Niani ko diri kalmado, gubot de imong gusto de ha. Pre, Tika, may. Sa'yo gusto ni mo, pre. Sige, punali ko. Oh, punali na yun ko dayon. Mo magkana imong gusto. Pero mawala imong kasakit. Kung paminaw nimo nga ipagkalulong tika, bunali ko kung muna makapagpalipay sa imo. Kabalo naman jud ka. Nga ang tinuod nga amigo, di kabalo mo talo. Ask the question, then you said it. Always saying things you're regretting. Can't erase the steps we've taken. Can't go back to the time. Grabe po kayo ka. Ay, dili mong gugungon na nga amigo. silom pre. Unsa? Pre! Close to me. Dra na ka. Di na ako gusto makita sa imo ha. Close to me. Puti ka may mitawaan na. Bisan pag mayngong kag di nakasakuha pre pero kay Ask the amigo man question, tika. then you Tabangan tika. Ulat ako kaya tuon tika.